Tanang kalungsuran ug dakbayan ubos sa lalawigan sa Sugbo gawas sa usa ka local government unit musalmot gayud sa Pasigarbo sa Sugbo Festival of Festivals nga pagabuhato na sa sunod buwan sa Agosto. Ang 50 ka mga local government units nga sakop sa probinsya sa Sugbo kansang mga mayor mihatag sa ilang saad ngadto ni Gobernador Gwen Garcia atol sa labing unang tigom nga gipatawag sa gobernador karong termino. Kung okay ra nimo mohangyo unta ang 7th nga mo apil lang kuno mi tanan. Gimingaw man ang Cordoba, larga apil gyapon mi. Tungod niini, misaad usab ang gobernador nga muhatag ang Kapitolyo og dako-dakong kantidad isip hinabang sa mga LGUs sa pagpangandam alang sa maong dakong sangka sa mga festivals. 1.5 milyones ka pesos alang sa mga LGUs nga anaa sa isla ug tagsa ka milyon alang sa anaa sa mainland. Suma total, mupagawas ang Kapitolyo og 53.5 milyones ka pesos nga ihatag isip financial assistance sa mga LGUs nga mosalmot. Gikalipay kini sa mga mayor kay matud nila, gimingaw na ang ilang mga konstituwente sa pagsalmot sa maong kalihukan. Ang pagbalik sa Pasigarbo sa Sugbo, ipahigayon atol sa kasaulugan sa ika-453 nga kasumaran sa pagkalalawigan sa Sugbo karong Agosto. Human sa duha ka tuig nga wala kini mosalida tungod sa pandemya. 1 million sa kada lungsod or city. 1.5 sa mga island. Matod ni Gobernador Garcia, dako gayud ang ikatabang sa pagpahigayon sa Pasigarbo sa Sugbo. Kay tungod niini, daghang sektor ang maka-income sama sa mga choreographers, costume designers, mga mananahi ug tigama og mga costumes, tighimo og props ug uban pa. Kinigawas sa Garbo sa matag lungsod nga ilang ipakita pinaagi sa ilang festivals ug sayaw. Ang Pasigarbo sa Sugbo lahi sa ubang festivals tungod kay gawas sa street dancing ug ritual showdown, i-showcase usab sa matag lungsod ang ilang patron o patron saint pinaagi sa Best in Andas competition o ang labing bongga nga karo sa ilang santo. Uban sa taho ni Juanes Arong, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.